Ito na. Pauli na misa, oh. Magkalapid, ay. Magkalapid as glorious. Wala ginidam. Ito, ay. Kumari din. Aman day. Yaw na sayang. Kaya makuha na gyud ang kinasal. Pagkala sa ilang balay. Congratulations! Karon alas 12 na mga yun. Mga on sa tagaan, sa mga visitors, you may now enjoy your meal. Okay, so after ani, natay program. So, yeah, pwede na tamang aon. Ala. Trapasingot. Oh, nanasan. Alihan ako kayo. Si Sinina. Ay, batanganas plato. Yawan atong Mr. and Mrs. Maglasa. Masipang ramdam para sa atong newlywed! Kasal. So, salamat kayo sa inyong pagsunod kanunay sa ako ang video. Mamnaot ko na dyan. Kung kanunay mo like, kung follow, mo share mo sa akong Facebook page. Thank you and God bless.